75% ang tsansa nga mulungtad pa ang El Nino hangtod sa buwan sa Agosto. Ug alang sa dugang weather update, ania si Ned Salitrero, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Easterlies ang padayon na nakaapekto sa Southern Luzon, Tibok Visayas ug Mindanao, ug makita nato sa atong satellite images na wala tay low pressure area o bagyo nga atong gi-monitor sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Nalang gihapon ta sa dry hot season, busa mag-expect gihapon ta na sa mosunod na 24 ka oras ang Tibok Visayas makasinati lamang og panagsang pagpanag-om ug init na panahon. Ug para sa atong kahimtang sa hangin ug kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin, nagagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan, ang magpasulabi sa Tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ang atong low tide ugma sa alas 7:18 sa buntag nga dunay kamub-on na 0.48 meter ug high tide sa alas 2:35 sa hapon adunay gitas-on na 1.44 meters. Gahapon mga kapuso, naka-record kita og maximum temperature nga niabot og 33.4 degrees Celsius ug heat index nga niabot og 32 degrees Celsius. Ug para sa atong temperature forecast sa mosunod na 24 ka oras, ang probinsya sa Cebu, Bohol ug lakip na diri sa Dumaguete City magsukad gikan sa 25 ngadto na sa 33 degrees centigrado. Samtang diri sa Bacolod ug Iloilo City, 25 to 33 degrees Celsius lang gihapon. Ug diri sa Eastern Samar, 25 to 33 degrees Celsius. Ang Tacloban City, 25 to 32 degrees Celsius. Samtang diri sa Maasin City, 25 to 32 degrees Celsius usab. Ug kani nga maong range sa temperature, posible ka nang maghatag natog heat index na mag-range between 40 to 42 degrees Celsius. So mga kapuso, init kay nga atong panahon karon, busa mas maayo nga likayan nato ang atong mga outdoor activities gikan sa alas 12 ngadto sa alas 2 sa hapon. Ug kung dili man malikayan, magdala kita permi og tubig o panangga sa kainit. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:25 sa buntag. Mga kapuso, gahapon ang Climatology Department sa Pag-asa nag-conduct na sa ato ang buwanang Climate Forum Outlook ug base sa resulta sa mga analysis sa atong climatologist, ang weak El Nino padayon na nagpasulabi sa Tropical Pacific. Ug tungod diini, padayon kitang makasinati sa epekto sa El Nino sama sa kakulangan sa atong mga pagulan-ulan. Ug dugang pa, kasagaran sa mga climate models nagpakita na kining El Nino posibleng mulast until August karong tuiga. Kung tan-awon nato kada buwan, sukad sa buwan sa Mayo natay taas kay nga tsansa sa pagpadayon sa El Nino at 94%, pag-abot sa June 85%, sa July 74%, August 66%. Samtang sa September, kutob na sa hinapos sa tuig, nalang gihapoy chances sa pag-develop or pagpabilin sa El Nino nga duol sa 50%. Kung tan-awon usab nato, kung apil nato og analyze ang rainfall data sa mga niaging buwan og karong buwan sa Abril, makita na nato na daghan na kaayong probinsya sa Visayas na naana sa drought sama sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar ug probinsya sa Samar. Samtang ang probinsya sa Negros Oriental, Bohol, Cebu, Siquijor, Southern Leyte naalang gihapon sa dry spell condition. Ug kung tan-aw nato ang atong rainfall forecast sa mga mosunod na buwan base sa atong mga models, ang buwan sa Mayo nagpabilin nga below normal ang rainfall nga atong gi-expect mostly diri sa Eastern Visayas ug Central Visayas. Pag-abot sa June, tungod posible nang magsugod ang atuang habagat, mubalik na ta sa atuang normal rainfall amount. Lakip na diri sa July o posible tang moabot og above normal inig abot sa August. Ug dugang pa para sa ato ang forecast tropical cyclone frequency, ang buwan sa Mayo natay posibilidad sa 1 or 2 tropical cyclones lakip na sa June. Samtang sa July ug August, posible nga naatay 2 or 3 ka bagyo.
Mga kapuso, alang sa dugang na detalye, bisita ang amo ang website sa bagongdatpagasa.dost.gov.ph o bisita usab among social media accounts sa Facebook ug Twitter ug lantawa sad ang among YouTube account. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.